pagtubo ngadto kang Kristo. Ang pagkausab sa kasing-kasing nga mao ang makapahimo kanatong mga anak sa Dios ginasulti sa Biblia sama sa pagpakatao. Ingon man usab gitanding kini sa pagturok sa maayong binhi nga gipugas sa mag-uuma. Sa mao man usab nga pagkaagi sila kadto nga maupay pagkaliso kang Kristo maoy ingon sa mga bata nga bag-ong nangatao aron managpanubo sa kinaiya sa mga lalaki ug babaye kang Kristo Jesus. Kung sama sa binhi nga maayo nga gipugas sa uma nga mananagpanubo sila og magadala og maayong mga bunga. Si Isaias miingon nga sila pagatawgong mga kahoy sa katarungan ang ginatanom ni Jehova aron nga siya pagahimayaon. Busa gikan sa kinabuhi nga kinaiya nga mga panig-ingnan gihulagway aron makatabang kanato sa pagsabot og maayo sa kahibulungang mga kamatuoran sa kinabuhing espirituhanon. Dili ang tanang kaalam ug kapatid sa tao makapahimong kinabuhi sa labing diyutay nga butang sa kinaiyahan. Kini pinaagi lamang sa kinabuhi nga hinatag sa Dios sa iyang kaugalingon aron ang tanom kun mananap mabuhi. Busa mauusab nga ang kinabuhi nga espirituhanon kabatnan lamang sa mga kasing-kasing sa mga tao tungod sa kinabuhi nga nagikan sa Dios. Gawas nga ang tao mataw gikan sa kahitasan, dili siya mahimong umalambit sa kinabuhi. Nga tungod ni ana mianhi si Kristo sa paghatag. Ingon nga kauban sa kinabuhi mao man usab kini kauban sa pagtubo. Ang Dios mao ang magadala sa mga putot sa pagpabuklad ug sa mga bulak sa pagpamunga. Kini mao nga tungod sa iyang gahom ang binhi motubo. Ang una ang dahon, unya ang puso, sa ulahi ang matimgas nga mga lugas sa mais sa puso. Og si manalag na Oseas nag-ingon sa Israel nga manubo ingon sa liryo. Sila mabuhi nga daw mais ug mutubo ingon sa balagon. Ug si Jesus naghangyo kanato, palandungan ninyo ang liryo kung unsa ang pagtubo nila. Ang mga tanom ug ang mga bulak wala makatubo sa ilang kaugalingon lamang nga pag-atiman ug pagtukaw kun panlimbasog kun dili nakadawat sa ginahatag sa Dios aron ikatabang sa ilang kinabuhi. Ang bata dili makadugang sa iyang gidak-on tungod sa bisan unsang paninguha kun gahom nga iyang kaugalingon. Dili gayud ikaw makabaton sa espirituhanong pag-uswag tungod sa paninguha kun panlimbasog sa imong kaugalingon. Ang tanom, ang bata, mitubo tungod sa pagdawat sa mga butang nga naglibot nga mao ang hangin kahayag sa adlaw o galanon nga nagatabang sa kinabuhi. Kung kining mga hataga sa kinaiyahan alang sa mananap og tanom, magamauusab si Kristo alang ni atong nanagsalig kaniya. Siya magamao ang ilang kahayag nga walay katapusan, ang adlaw ug ang taming. Siya muanhi nga daw yamog sa Israel. Magakunsad siya ingon sa ulan sa ibabaw sa balili nga nagalab. Siya mao ang tubig nga buhi, ang tinapay sa Dios nga nanaog gikan sa langit ug nagahatag sa kinabuhi sa kalibutan. Tungod sa walay tupong nga gasa sa iyang anak, ang Dios nagaliyong sa tibuok nga kalibutan ni anang atmosfera sa hatag nga Dios nun nga matuod ingon sa kahanginan nga nagalihok sa yuta. Ang tanan kadto nga magapili sa paginhawa niining hinunuya sa mahatagong kinabuhi, mamabuhi ug magtubo sa kahamtong sa mga lalaki ug babae diha kang Kristo Jesus. Maingon nga ang bulak moatubang sa adlaw aron ang masigang mga silaw makabulig sa paghingpit sa iyang katahom ug pagkaangay. Mauusab kita kinahanglan nga motan-aw sa adlaw sa katarungan aron ang kahayag nga langit nun musidlak kanato nga aron ang atong kinaiya magauswag ngadto sa pagkasama kang Kristo.
Si Jesus mitudlo sa samang butang sa pag-ingon niya, managpabilin kamo kanako ug ako kaninyo. Maingon nga ang sanga dili makabunga kaniya lamang kun wala magaungot sa punuan. Ingon usab kamo ni ana, kun dili kamo managpabilin kanako, kay kun wala ako, wala kamoy arang mabuhat. Aron magkinabuhi sa kinabuhing balaan, musalig ka kang Kristo, ingon nga sanga nga nagaungot sa punuan aron makatubo o makabunga. Halayo kaniya wala kay kinabuhi, wala kay gahom sa pagbatok sa panulay, kun sa pagtubo sa grasya o sa pagkabalaan. Kun magapabilin ikaw kaniya, mabungahon ka. Iduol ang imong kinabuhi kaniya, mabumungahon ka ug dili malaya sama sa usa ka kahoy nga nahitanom sa daplin sa mga sapa nga tubigan. Kadaghanan may hunahuna nga sila kinahanglan magbuhat sa ubang bahin sa buluhaton nga mag-inusara sila. Nagasalig kang Kristo alang sa pasaylo sa sala. Apan karon nagpangita sila sa ilang kaugalingong panlimbasog sa pagkinabuhi nga matarong. Apan kanang tanan panlimbasuga mapakyas. Si Jesus miingon, dili kamo makahimo bisan unsa kun wala ako. Ang atong pagtubo sa grasya, ang atong kalipay, ang atong kapuslanan, ang tanan nagasandig lamang sa atong pagpakighiusa kang Kristo. Kini mao ang pakiguban ta kaniya sa matag adlaw, oras-oras, tungod sa pagpabilin kaniya aron nga magtubo kita sa grasya. Dili lamang siya tagbuhat, kundili magtitibawas kun maghihingpit sa atong pagtuo. Kini mao nga si Kristo ang nahauna ug ang katapusan ug ang sa gihapon. Siya nagauban kanato dili lamang sa sinugdanan o sa katapusan sa atong panaw, kundili hangtod usab sa atong tanang mga lakang sa dalan. Si David miingon, si Jehova gibutang ko gihapon sa atubangan ko, kay ani siya sa akong tuo ug dili ako pagapalihokon. Ikaw mangutana, unsaon nako pagpabilin kang Kristo? Sa samang paagi ingon sa imong pagdawat kaniya sa una, busa sa pagkaagi nga nadawat ninyo si Kristo Jesus nga Ginoo, manang gawi kamo kaniya. Ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. Gitugyan mo ang imong kaugalingon sa Dios aron maiya sa bug-os sa pag-alagad ug pagtuman kaniya ug gipili mo si Kristo nga imong manluluwas. Ikaw sa imong kaugalingon dili makapasaylo sa imong mga sala, bisan pa sa pag-ili sa imong kasing-kasing. Apan tungod sa pagtugyan sa imong kaugalingon sa Dios, ikaw mingtuo nga tungod sa ngalan ni Jesus, gipala ang tanan mong mga sala. Tungod sa pagtuo na himo ikaw nga iya ni Kristo, ug tungod gihapon sa pagtuo, ikaw nagatubo ngadto kaniya. Tungod sa paghatag ug pagdawat, kinahanglan nga igatugyan mo ang tanan, ang imong kasing-kasing, ang imong kabubuton, ug ang imong pag-alagad itugyan ang tibuok mong kaugalingon kaniya, aron sa pagtahod kun pagtuman sa tanan niyang mga sugo kun mga kinahanglan. O kinahanglan usab nga dawaton mo ang tanan. Si Kristo ang napun-an sa tanang panalangin sa pagpabilin sa imong kasing-kasing o paghimuon mong kaligunan, imong katarungan, imong dayong magtatabang sa paghatag kanimo og gahom sa pagtuman. Itugyan ang imong kaugalingon sa Dios sa buntag. Himua kini nga maoy una mong buhat kayod. Himua ang imong mga pag-ampo nga ingon niini. Kuhaa ako o Dios nga imo sa pugos. Gipahimutang ko sa imong mga tiil ang tanan kong mga paagi. Gamita karon ako sa imong buluhaton. Magapabilin ka unta kanako ug himua nga ang tanan kong mga buhat mahiuyon kanimo. Kini mao ang buluhaton adlaw-adlaw, buntag nga tanan, itugyan ang imong kaugalingon sa Dios alang ni ining ni anang adlawa. Ihatag ang tanan mong mga paagi nga pagahimuon kun itugyan sa iyang kabubuton ang tanan sumala sa makita. Sa ingon ni ana, adlaw-adlaw ihatag ang imong kinabuhi sa mga kamot sa Dios ug ang imong kinabuhi makasunod ug maayo gayud sa kinabuhi ni Kristo.
Ang kinabuhi kang Kristo mao ang kinabuhi nga may kapahulayan. Bisan kaha wala magabatig ka sayon, apan adunay malungtarong paglaom nga malinawon. Ang imong paglaom wala sa imong kaugalingon kundili anaa kang Kristo. Ang imong kaluyahon nahitakip sa iyang kalig-on, ang imong pagkadili maalam sa iyang kinaadman, ang imong kahuyang sa iyang malungtarong gahom. Busa dili ka magatan-aw sa imong kaugalingon bisan pa sa paghunahuna sa kaugalingon kundili maoy sud-o nga si Kristo. Himua nga ang imong hunahuna magpabilin sa iyang gugma sa katahom, sa kahingpit sa iyang kinaiya. Si Kristo nga nagdumili sa iyang kaugalingong kalipayan, si Kristo sa iyang pagpahiubos, si Kristo sa iyang kaputli og kabalaan, si Kristo sa iyang gugmang walay tupong. Kini mao ang tema nga pagapalandungon sa kalag. Ikaw mabalhin lamang ngadto sa pagkasama kaniya tungod sa pagigugma kaniya, paghuwad kanunay og sa pagsalig kaniya sa bugos. Si Jesus miingon, magpabilin ka kanako, kining mga pulunga makadala sa paagi sa pagpahulay sa kalig-on ug pagsalig. Ingon man usab siya nagdapit, umanhi kanako kay pagapapahulayon ko kamo. Ang mga pulong sa mag-aawit nagaasoy sa samang hunahuna. Maghilom ka kang Hiyuba og maghulat ka kaniya. Og si Isayas naghatag sa kaligunan, sa kalinaw og sa pagsalig mamao ang inyong kusog. Kining kapahulayan dili hikaplagan sa pagkaluya, kay ang pagdapat sa manluluwas og ang saad sa kapahulayan nahiu sa uban sa pagtawag sa buhat. Isango ninyo ang akong yugo ug makakaplag kamo sa kapahulayan. Ang kasing-kasing nga nagapahulay gayud kang Kristo, magamao ang labing mainiton kun masingkamuton ug maabtik sa buhat alang kaniya. Ang pagunahuna kanunay sa kaugalingon mao ang pagpahalayo kang Kristo, nga mao ang tinubdan sa kusog ug kinabuhi. Busa mao kini ang masubsob nga panlimbasog ni Satanas sa pagpahiluna sa atong mga buluhaton nga mahisuhag gikan sa manluluwas ug niana masanta ang panagiusa ug ang pakigambit sa kalag uban kang Kristo. Sa usa kun sa tanan niining mga butanga nga mao ang mga kahilayan sa kalibutan, ang mga libang kun kapilinggan sa kinabuhi ug mga kasamo kun kakulian ug mga kagul-anan, ang mga sayop sa uban kun ang imong kaugalingong mga sayop ug ang pagkadili hingpit niini ang yawa makapangitag paagi sa pagpasaag sa hunahuna. Ayaw pagpadaldal sa iyang mga litag. Sa tinuod daghang mga matarong nga managtinguha sa pagkinabuhi alang sa Dios. Apan ang yawa usab sa kanunay nagadaldal kanila sa paghunahuna sa inang mga sayop o kaluyahon. Ug tungod ni ana kay nahibulagban sila kang Kristo, milaom siya nga makabut niya ang kadaugan. Dili nato himuon ang pagsalig sa kaugalingon og unya magapatuyang sa pagkakuol og sa pagkahadlok kun katahap nga mamaluwas kita kun dili ba. Kining tanan maoy makapalayo sa kalag gikan sa tinubdan sa atong kusog. Ihatag ang imong kalag sa pagpahimutang sa Dios og sa pagsalig kaniya. Pagsulti og pagpalandong kanunay kang Jesus, wad-a ang kaugalingon sa atubangan niya. Ipahilayo ang tanang duha-duha, isalikway ang imong kahadlok. Mag-ingon ka kauban ni Apostol Pablo, ug dili na ako mabuhi kundili ang nabuhi kanako si Kristo. Ug ang ginabuhi nga ginakabuhian ko karon sa unod, nagakabuhi ako sa pagtuo sa anak sa Dios nga mahigugma kanako ug mitugyan siya sa iyang kaugalingon tungod kanako. Pahulay ka sa Dios, siya makaarang sa pagbantay ni anang gitugyan mo kaniya, kun igapabilin mo ang imong kaugalingon sa iyang mga kamot, pagapausbawon ikaw niya nga labaw pa kaysa pagkamananaog tungod kaniya nga nahigugma kanimo.
Sa pagkuha ni Kristo sa kinaiya nga tawhanon diha kaniya, gibugos niya ang pagkatawhanon sa iyang kaugalingon tungod sa higot sa gugma nga dili mapukto sa bisan unsang gahom gawas sa pagpili sa tao sa iyang kaugalingon. Si Satanas sa kanunay magbutang mga pahaylo kun mga lalang nga makadaldal kanato sa pagbugto ni ining bugosa. Kini mao ang pagpili sa pagbulag sa atong kaugalingon gikan kang Kristo. Kini dinhi maoy kinahanglan nga magbantay, maningkamot, magaampo aron walay makabihag kanato sa pagbilig laing agalon. Kay sa kanunay may kagawasan kita sa paghimo niini. Apan itutok nato ang atong mga mata kang Kristo, kay siya magabantay kanato. Ang pagtan-aw kang Hesus magapaluwas kanato sa kadautan. Walay bisan kinsa nga makawakli kanato gikan sa iyang kamot. Ang pagtan-aw kaniya kanunay ginausab kita sa mauusab nga dagway sa himaya, nga sa himaya ingon nga gikan sa Espiritu sa Ginoo. Kini mao ang napakabot sa unang mga tinun-an sa pagkasama nila sa ilang minahal nga manluluwas. Kadtong mga tinun-an sa pagpakadungog nila sa mga pulong ni Jesus, gipati nila ang ilang dakong kinahanglan kaniya. Gipanghita nila, hikaplagan nila ug minunot sila kaniya. Sila nakauban niya sa balay, sa talad, sa lawak ug sa kaumahan. Sila nakauban kaniya ingon nga mga tinun-an kauban sa magtutudlo. Nga sa adlaw-adlaw nagdawat gikan sa iyang mga ngabil, mga pagtulunan sa balaang kamatuoran. Sila nagtan-aw kaniya ingon sa mga sulugoon sa ilang agalon nga nagatuon sa ilang katungdanan. Kadtong mga tinun-ana maoy mga tawo nga kasama nato sa kinaiya. Sila may samang gubat nga pagaasdangon uban ang sala. Sila nagkinahanglan og samang hatag nga Dios nun aron sa pagpuyo sa balaang kinabuhi. Bisan si Juan ang hinigugmang tinun-an nga siya mao ang labing napun-an sa kasilaw sa pagkasama sa manluluwas. Sa kinaiyahan wala gayud makabaton ni anang mahigugmaon nga batasan. Siya dili lamang makiuyonon sa kaugalingon ug matinguhaon alang sa dungog, apan madali-dalion masuk-anon sa ilalom sa mga kadautan. Apan sa diha gipahayag kaniya ang kinaiya sa usa nga Dios nun nakita niya ang pagkadili takos sa iyang kaugalingon tungod sa kaalam napa mahiubsanon siya. Ang kusog ug pagpailob, ang gahom ug kalumo, ang kahalangdon ug pagkamalulot nga iyang nasud-ong sa matag adlaw sa kinabuhi sa anak sa Dios, ang iyang kalag napuno sa kahimuot ug sa gugma. Adlaw-adlaw ang iyang kasing-kasing nadani ngadto kang Kristo, hangtod nga nawala sa iyang mga pagtan-aw ang gugma sa kaugalingon tungod sa gugma sa iyang agalon. Ang iyang pagkamasuk-anon ug pagkamatinguhaon sa dungog gitugyan niya sa huwaranang gahom ni Kristo. Ang mabag-ohong gahom sa Espiritu Santo nagbag-o sa iyang kasing-kasing. Ang gahom sa gugma ni Kristo nakapausab sa iyang batasan. Kini mao ang tinuod nga sangputanan sa pakig-usa kang Jesus. Kung si Kristo magapuyo sa kasing-kasing, ang bug-os nga kinaiya mausab. Ang Espiritu ni Kristo og ang iyang gugma makahumok sa kasing-kasing, mudaog sa kalag, og mupausbaw sa mga hunahuna og mga tinguha ngadto sa Dios og sa langit. Sa pagsaka ni Kristo sa langit, ang hunahuna sa iyang pakiguban anaa gihapon nahapatik sa panumduman sa iyang mga sumusunod. Kini maugayod ang kaugalingong pakiguban nga puno sa gugma og kahayag. Si Jesus ang manluluwas nga nagalakaw, nagsulti og nagampo kauban nila, nga nagsulti og paglaom og paglipay sa ilang mga kasing-kasing. Gibayaw ngadto sa langit gikan kanila samtang sa iyang mga ngabil diha pa ang maayong balita sa pakigdait og sa pagdawat kaniya sa panganod sa mga manulumda. Misumbalik kanila ang lanog sa iyang tingog. Ania karon ako kauban ninyo sa tanan nga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan.
Siya misaka sa langit sa panagway nga tawhanon. Sila nahibalo nga siya kaniadto didto sa atubangan sa lingkuranan sa Dios. Ila gihapong abihan og manluluwas nga ang iyang mga pagkaluoy walay pagkausab. Nga siya maila uban ang pag-antos, nga siya nagapakita sa atubangan sa Dios sa mga kabilihan sa iyang kaugalingong pililhong duko. Ginapakita ang mga samaruniyang mga kamot ug tiil sa handumanan sa bili nga iyang gipayad alang sa iyang mga tinupos. Sila nahibalo nga siya misaka sa langit sa pag-andam mga puloy-anan alang kanila, ug unya siya moanhi pag-usab ug panad-on sila kauban niya. Sana nagkatigom sila pagtingob, human sa pagkayab dako gayud ang ilang tinguha sa pagdayag sa amahan sa ilang mga hangyo sa ngalan ni Jesus. Sila sa matinahurong kahadlok na nagduko sa pag-ampo. Sinubli ang pasalig nga bisan unsang butang nga inyong pangayoon sa amahan sa akong ngalan, igahatag kaninyo. Kutob karon kamo wala makapangayo kaniya, bisan unsa sa akong ngalan, pangayo kamo og makadawat kamo, aron nga ang inyong kalipay mahingpit. Gituybo nila pag-anam-anam ngadto sa kahitasan ang kamot sa pagtuo, uban ang gamhanang katarungan. Si Kristo mao ang namatay, labi pagayod ang gibanhaw usab, ang atua usab sa tuo sa Dios, og ang nagalaban sa iyang pag-ampo usab tungod kanato. Og ang Pentecostes nagdala kanila sa hatag sa maglilipay nga mao ang giingon ni Kristo nga siya anha kaninyo. Og miingon pagayud siya, kapuslanan ninyo nga mugikan ako, kay kun dili ako mugikan, ang maglilipay dili moanhi kaninyo. Apan kun ako mugikan, pagasuguon ko siya kaninyo. Sukad ni adto si Kristo pinaagi sa Espiritu nagapadayon kanunay sa pagpabilin sa mga kasing-kasing sa iyang mga anak. Ang ilang pakigiusa kaniya labi pang sandurot kaysa siya pagayud kauban nila. Ang kahayag ug gugma ug ang gahom ni Kristo nga nagapabilin milagpas pagsidla kanila aron nga ang mga taong nagsud-ong nahibulong sila og hingilhan nila nga nakig-uban sila kang Jesus. Kun unsa ang tinguha ni Kristo sa una niyang mga tinun-an, kun sinugo, mao man usab ang iyang mga anak karong adlaw. Kay sa katapusan pag-ampo kauban ni adtong diyutayng pundok sa mga tinun-an nga nag-alirong kaniya, siya nag-ingon, wala ako mag-ampo tungod lamang niini kanila, kundili tungod usab sa mga mituo kanako sa ilang pulong. Si Jesus nag-ampo alang kanato, ug siya naghangyo nga hinaot unta nga kita magakauban niya, ingon nga siya nakigiusa uban sa amahan. Unsang panagkahiusa kini? Ang manluluwas nag-ingon sa iyang kaugalingon. Ang anak dili arang makabuhat sa bisan unsa sa iyang kaugalingon. Ang amahan nagapuyo kanako. Siya gayud ang nagabuhat sa mga buhat. Unya, kun ugaling si Kristo magapuyo sa atong mga kasing-kasing, siya usab magabuhat kanato sa pagbuot og sa pagbuhat usab ingon sa iyang kahimuot. Magabuhat kita ingon sa iyang buhat, og magapakita kitag samang espiritu, og ni ana tungod sa paghigugma kaniya og sa pagpabilin kaniya, managpanubo kita sa tanan nga mga butang nga iya ni adto nga mao ang ulo, si Kristo.